Nakibaw na ka usay. Wala, ini ni. Tanang ka mo sa English sa kanding, kanding. Oh. Sa bak kabaw, kabaw. Kabaw. Mo. Baboy na. Ha? Asa yung baboy? Asa yung baboy? Pilay. Tik tik. Sa itik na itik. Itik, ini sa itik. Frog. Brag. Brag ini sa itik. Brag, brag. Tutori rin, ikaw ba? Ren. Tutori ba? Hindi, asa mo na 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 ako. Asa ay bitin. Sa bitin. Ha? Yes. Has, has. Sa English bitin na? Has. Has? Ano mo Tagalog kay has? Sa mata na. Unya butangan. Sa mata. English mata. Unya butangan. English mata ba? English mata. Muta. High school, high school. Balik tayo ni sa ini sa manok. Oh, manok. Balik tabi. Itlog sa manok na. Sa English English itlog sa manok. Wah! Itlog sa manok. Ah! Gima. Gima. Ano gima sa manok? Kanang langgam na, langgam. Ah, dyan ka. English. English Sa kuanak sa buaya nak. Buaya, English buaya. Kabaw. Patay. Ay, mga na ka sa kuan. Kanang kanang isog kayo nga itik nak. Kung sa inyo na kanang isog ka na kanang kanang ihas. Itik kanang isog. Sa nga nak English. Ang eleksyon bitik atong hapon. Ha? Prag, prag, prag. Wild duck. Wild duck. Duck, ma duck. Duck. Wild duck. Wild duck. Ato yung balay lang kurang tika. Ya unsang hayop pa na ka parag naong sa iro nak. Ang hayop ka parag naong sa iro. Parag yung naong sa iro, ang hayop. Lisod sa. Itoy nak itoy, itoy. Unsay anak sa iro, Di ba itoy? Ang pone panang parag naong sa iro, itoy. Kasi may amahan sa iro. Iman sa iro, anak anak sulti. Buhay na kay. English na sa mga prutas. Ha? English sa prutas Sa kuan nak sa sa bayabas nak. Ilis sa bayabas. Wa? Wa. At siya na. Ah, kita kas kan nak. Sa saging nak, saging. Banana. La! Banana, uli mo. Banana. Ya kanang saging nak ka gituog og kuan nak kanang kanang gituog og tirungan. Sa English na. Gituog og tirungan ang saging. Sa English. Gituog og sa saging ang banana. Makaon. Dire Ha? ka Gituog na, gituog na, o palit ka. Sa mga na. Saging man tikaan ba Oh, gituog. gituog og kanang kawayan sa English na. Gituog stick ba. Oh, sa nga na. Wala mo, wala mo na. Barbecue. Banana Q. Ah, banana Q, banana Q, eh. Banana Q. Asay ba si Papa? Ikis, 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 Papa. Ikis, Papa, ikis. Sepiat, sepiat mang imuhan Tutor. Tutor na. Sini sering, sini sering. Ha? Sa iring na. Cat. Oh, saka. Ya, sa kanang kanang bigaon kay nga. Iring na kanang bigaon kayo nga. Bigaon kayo kanang sige pa bigaon kayo sa English na bigaon kay iring. Bigaon kayo in English. Pakibaw? Burikat. Patay.